Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Gitawag ni Senator Ping Lacson nga un-Filipino ang gipagawas nga revelasyon ni Senator Amy Marcos kabahin sa giingong paggamit og illegal nga droga ni President Bongbong Marcos. Sumala ni Lacson, isip usa ka Pilipino dili madawat ang gibuhat sa senadora. Matud niya dili lang ingani ang pamatasan sa usa ka Pilipino sa dihang adunay dili pagkasinabtanay sulod sa usa ka pamilya kay kasagaran kini nga ginahisgutan og pribado. Dugang paniya klaro lang kuno nga politika ang motibo ni Senator Amy sa iyang pag-atake sa iyang kaugalingong igsuon at tubangan sa publiko. Tungod sa dakong revelasyon ni Senator Amy, misaka usab ang panawagan alang sa mandatory drug testing sa tanang opisyal sa gobyerno. Mao kini ang gipadayag ni Davao City 1st District Representative Paulo Duterte nga dugay nang nag-auhag sa hair follicle drug testing. Giingon niya nga dili personal ang iyang panawagan ug alang kini sa transparency ug integridad sa gobyerno. Gihagit niya pag-usab ang tanang opisyal sa gobyerno nga mosumiter sa drug test. Walay exempted o walay special treatment kay ang mga Pilipino matud niya angay nga makadawat og katapatan. Kung limpyo ipakita, kung dili ayon na kunong ilibog pa ang katawhan. Matud sa kongresista, nakasalalay iniini ang kinabuhi og kaugmaon sa mga bata busa angayan lamang nga masiguro nga ang lider sa nasod adunay kapasidad ug walay impluwensya sa illegal nga droga. Kini sila mga atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pang mga balita ug update. Amping tangtanan.